Patong baka, nakitaan to sa tag-iya. Taan ko na to, hindi makitaan. Balin ko dugtugway. Saan ka turong baka ha? Pa! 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 Asa ka? Pa, asa itong baka? Asa ka? Itong baka ba? Asa di ay? Pa! Asa na itong baka nga giguyod ako gabi eh? At sa ubos. Ah, asa man tong baka gitugway ni Papa oy? Kado to diri da tita ba? Asa man to oy? Kol, pwede mong tanah kol, kita baka diri kol. Ay, imo na itong baka daw. Matay. Jika na itong saging daw ba? Tanawa kong saging daw. Wanay daw. Nabuang. Imo na itong baka daw. Alitsi. Imo na itong baka daw. Jika na itong saging daw daw. Pasensya kayo kol, kay huwag mo ko kabalo kol sa gibutang ni Papa. Sige, git. Diyan itong baka daw. Ikaw itong gibuyan. Narito. Kabangin lang kung pagkita to kol. Ah, sige. Kabuhay na po to eh. Hindi din kayo kol, kay huwag mo malo sa gibutang ni Papa. Hindi ka. Ano yan? Asa mo to baka nga to oy? Kay di ko Papa nila. Wah. Mau gusto mo baka yung baka daw ba? Mau na kong gibuyan daw. O maogin na siya kol. Gani nara diri o. Ito kung patay kong Papa da. Saan yung baka? Tutungok pa yung baka daw. Mas kayo kol, kay nara diri mong akong baka. Ah, wala yung lima na daw. Kabuhay na po sila doon. Sige, balin na daw. Balin na ako ni kol. Balin na natin. Kabuhay pa nagbalik. Oh. Salamat kayo kol, nakita na ako kung bakit kinawat. Nakatabang juga gyud.